atong pagituman sa kabubuton sa Ginoo. Sana man ang mga igsoon. Mo'y cross nga moabot ang tunglo. Mo na nga, besan pa kung saon, nakahuman ka o eskwela, nakapanagbaho pero tunglo ang labas. Mo na'y usa nga atong hinugduman. Praise God. Hallelujah. Kining kapulo, mga igsoon. Tingali na ay mga suko, pero akong isulti. Ang buhaton nato mga igsoon, balit ta. Mga itang pasaylo sa Ginoo. Kung wa ta makatungan, kay ang atong kasing-kasing hinsupak, mga itang pasaylo, suma pa sa Israel. Suma Praise sa God. Hallelujah. 2 Chronicles 7:14. Kung sa may ginoo sa Ginoo nga, walit o mangayo mo pasaylo. Mo na yung buhaton, mangayo. Hindi kayo musukol ta. Okay. Mo na yung maayo mga igsoon kay bisang pagpusay ma-active na to ang kalibutan na. Pero tunglo ang labas, wala yun. God. Hallelujah. Huwag mo na yung mapahilubos na ta sa atong gobyerno. Okay. So, muna mga kaigsunan no, nga aduna gayud kay kaalam nga ang kaalam nga gihatag sa Dios nga gikinahanglan gayud dato kini nga gamiton nato og sakto. So ang ato ang topiko is every day is a miracle. Bot pasabot pa na mga kaigsunan kay milagro man ang matag adlaw-adlaw sa tuong kinabuhi. So it means nga ang pagmata nato sa pagmata na to sa kadlawon or ang atong kinabuhi is ang pagmata na is naglambigit kini sa tuang kinabuhi. Tungod kay naglambigit kini sa tuang kinabuhi, so ang pagkinabuhi na to matag adlaw-adlaw nagkinahanglan di ay nga magpuyo kita nga adunay kaayo, live a kindness. Ikaduha is magpuyo kita nga live in love. So magpuyo kita nga diha sa gugma. O ang ikatulo is magpuyo kita nga aduna kitay sa gito, kakauligon na kakabubuton diha sa atong kaalam or ikaduha is magpuyo kita sa atong kagalingang kabubuton with progress. But pasabot is with progress na adunay pa uswag. Okay. Muna akong iyong ganina nga mindset. Tungod kay ang ato ang kinabuhi, ato nang tanawon ba ang unahan? With progress. So magtubo ka. Dili lang sa pagtubo sa imuhang kalimutan nga mga kahintang, no? Kaya kalimutan na kahintang, importante yan po isa kong pagpuyo. Ayaw kong ina nga, ang atong maligamutan, dito na po ang pagtubo sa tubig na Diyos. Higinahanglan niya po ang pagtubo nga, kung sa mana siya, nga dili sa kalimutan, no? Imong puno na ang imong kinabuhi, to live progress, nga adunay mag-uswag, no? Kinahanglan din, sa tuwang kinabuhi. Example, no? Ang sakit sa Pinoy, usa ra gid ka maning kamot kung naana sa sitwasyon, no? Kinahanglan di ay kung aduna kay panghuna-huna, mo na dingon nga adunay kaalam nga gihatag. O aduna kay kaalam nga gihatag, kinahanglan nga imong hanaon nga magtuo ka, no? Gikinahanglan nga imo na siyang hunaon-naon karon ang imong karon sa umalabot nga imuhang kinabuhi. So ingon ana man pud ako sa i-explain. Ang sa kalibutan ni nana atong himuon, di ba? Mag-impok ka. Kung masabot nga magtanong ka maayo ano na kay maani. Oh. Oh, sa atong espirituhan na hindi na po. Kuha na to? Magtanong ka maayo diri sa imong tanungan gyud ang Ginoo, no? Aron nga inigaw sa panahon ato maglagit. Inana ra mo ka simple, walay kalainan. No? Oh, sige. Dodong. Ano no? Sa atong topic karong adlaw, kasi nag-focus din siya sa atong interpersonal aspect. Sa all. Ano? God. Kitag interpersonal, this is how sa atong pag-connect sa atong isip ka tao. Kung ang sao na ito pag-build og strong nga relationship sa matag usa. Pero ang atong gisbutan karon is everyday is a miracle. Kung pasabot na na igsoon, kinahanglan sa atong pagkinabuhi, kinahanglan sa matag butang atong buhaton,
kinahanglan kini mahimong magmahinungdanon. Amen. Ang sa atong pagkamahinungdanon igsuon kinahanglan na kini mga butang nga atong ginabuhat sa atong kinabuhi. Kini mag-leave og legacy sa atong umaabot nga henerasyon. Amen. When we say legacy, igsuon mao kini ang mga butang Kabilin. na madumduman ug atong ikabilin ngadto sa atong mga anak, and even sa atong mga apo, and even pa sa umaabot nga Amen. henerasyon. Amen. Now, sa first part sa itong topic, igsoon, it is said na we shall live in kindness. Goodness. Now, igsoon, kani igsoon, nag-focus actually sa atong pakitungo sa atong isig katao. When we say kindness, kung pasabot na ni igsoon, kinahanglan nga mahimo kita nga magbuhat ug maayo ngadtong sa isig katao. Amen. Kinahanglan igsoon nga sa atong pagkinabuhi nga pagkamaayo diha sa atong isig katao, kinahanglan nga ang atong kasing-kasing mapasalamaton. Amen. Sa grateful heart igsoon, mahimo ka nga kontento sa kung unsa man nga mga butang nga moabot sa imong kinabuhi. Igsoon, o sa usa sa bisag kinsa sa ato karon magkalahi-lahi man ang ato ang status sa atong isig kinabuhi. But igsoon, atong iset sa atong unahuna nga tungod kay kita anaa naman sa Dios, ang Dios mo ay provider sa atong Amen. pagkakalanon sa atong kinabuhi igsoon, or sa bisan pa man igsoon sa atong pagkikigala o pagkirelasyon sa atong isig katao igsoon, kung unsa man ang igahatag sa atong isig katao kanato, kinahanglan nga kita igsoon mapasalamaton. Amen. Bisan mo na kinahanglan igsoon nga sa atong pagbuhat og maayo sa atong isig katao, dili kita mag-expect of something nga ikabalik sa atoa. Kinahanglan nga mabuhat kita igsoon sunod puno sa atong kasing-kasing. Amen. Dili ta need igsoon nga magulagta og something nga ikabalik sa atoa. Kay igsoon doon na may karma. Believe it or not, there is karma. That what goes around comes around igsoon. Amen. Kung unsa ang imong kamaayo nga igahatag sa imong isig katao igsoon, mausab ang mubalik sa imong kinabuhi. And now igsoon, when we say kindness, kung saan din nato ni pag-conceptualize ng kindness igsoon. Igsoon, pinakauna nga atong ibutang sa pangunahuna ang kasing-kasing nga bisan pa man ang atong igsoon, matag usa ka nato diri dunay kasalanan. Pati igsoon, usab pa ka solusyon diana nga mao nga dili nato tagdo ng usa ka tawo tungod lang nakabuhat sa sayop. Dili igsoon, itong kay atong i-reflect itong kagalingon nga itang tanan dunay kasalanan ug kinahanglan nga matag usa ka nato igsoon, kinahanglan nga madinawaton gihapon sa matag usa. Considering ourselves nga makasasala gihapon igsoon. Ikaduha, a happy heart. Kinahanglan igsoon nga sa atong kinabuhi, kinahanglan nato i-build ang atong kasing-kasing sa pagbaton o malipayon nga kasing-kasing. Igsoon, kay under any circumstances, matag usa ka nato nag-atubang o bisan unsa nga butang sa atong kinabuhi. Nga matingala na lang ta karon malipayon ko ning adlaw, pagkasunod ugma na napoy pagsulay, madaw na ko ta igsoon, na napoy mga musuod sa una-una kasing-kasing, nga mga-question ta nga Ginoo nga nahitapok man ni Lord. Kanang ing-ani man kaabi man ako Ginoo nga tungod kay naanak ko nimo Lord. Maset na ang tanang butang. But then igsoon, I'm telling you right now, nga ang Dios dunay purpose why things happen sa atong kinabuhi. Mao na magkinahanglan sa bisan unsa man igsoon. Bisan gali nga kung aduna na kitay kasubok o aduna na kitay kasakit sa atong kinabuhi, we have to choose to be happy igsoon. Kinahanglan nga mangita ta kung unsa day ang mga maayong rason behind niining mga sitwasyon sa atong kinabuhi. And because we have a happy heart, kinahanglan nga kining atong malipayon nga kasing-kasing maipakita sa ngadto sa atong isig katao igsoon. Ang kinahanglan dili tungod kay dili maayo imong adlaw, mausab nga imo sa pang-awayon ng imong isig katao, kinahanglan nga maipakita ko nimo nga dili maayo imong adlaw igsoon. But then igsoon kinahanglan i-share nato gihapon ang kalipay igsoon. Itungod kay magtuo kita nga as long as we are happy, there is a way igsoon. There is a silver lining sa atong pagkinabuhi nga makakita kita solusyon sa atong kinabuhi. Ang third, a generous heart igsoon. And able to be kind, kinahanglan sa igsoon nga matag usa ka nato mahimong mang gihinatagon. Igsoon, amen? Kinahanglan sa atong kinabuhi, kinahanglan kita nga maghinatagon sa atong isig katao. Like what I've said kagaina nga dili na kita manghinahanglan of something nga maibalik sa tuwa. Kinahanglan nga kung unsa man ang naa sa tuwa nga kaya natong ikahatag, magpa-material man or emotional support atong nang ihatag sa atong isig katao igsoon. Kay mao kana ang kinahanglan nga atong i-build sa matag usa ka nato diri igsoon. Next, mo gusto ta live in love. Wala igsoon magkinabuhi kita nga dunay nga napuno sa gugma.
nasama sa giingon sa 1 John 4:8 nga God is love. Dili na mao ginang full text igsoon, pero mao na ang decentralized sa verse nga kinahanglan mapunok kita sa gugma diha sa Dios. And first nga component ang igsoon to forgive. No? Bogi na ang pinakalisod na pag-igsoon sayon, musulti ko sa tinuod igsoon sayon na pasultihon nga dali mo pasaylo, pero sa tinuod kung ato na makaatubang ang tao nga dunay sala sa ato sa tinuod lang, di ba matagisan ka natin, i-admit na to, isud mo pasaylo. Labi na kung makakakuan ka, makalitaw na walay improvement sa iyong kaugalingon, nga gapadayon lang gyapon sa iyong binuhatan, gabalik-balik ng gihapon, di ba sa tinuod lang isud pasaylo. But then igsoon, sultihan ka mo nga ang pagpasaylo is not actually for the benefit sa tao nga imuhang gitagaan pa sa kapasayloan. But igsoon, I encourage matag usa ka nato nga mupasaylo ta, dili lang para sa ilaha, kundi para sa pagmagalingon. Imo mo yung process igsoon. After nato nga mo-forgive igsoon, after nato mupasaylo, diha na dayon mo enter ang kaayo sulod sa atong kasing-kasing. Tungod kay ato namang gipasaylo, buto sa ato nang gipagawas, girilis ang kasakit sa atong kasing-kasing. And with that, ato nang gibutang sa pagkagalingon, yang kita naayon na igsoon gikan sa kasakit nga gani aguman. Kinaw igsoon nga naminaw kita. Kung ikatulo, tungod kay na maayo naman kita igsoon, mao na ang development nga mo enter din sa atong kaugalingon igsoon. Nga tunay development sa matag usa ka nato. There is a room for improvement sa matag usa ka nato to grow igsoon, not just personally but as well igsoon sa imong pagki-communicate sa ubang tao. That's how we grow igsoon. And lastly, live intentionally. Kinahanglan ito sa igsoon. Kita tanang mga katawhan igsoon, gitagaan kitag free will sa Dios. So free will. Diba sa ato diri sa nasod nato sa Pilipinas, we have this what we call democracy. We have liberation. Kagawasan. We have the freedom to express ourselves igsoon. Therefore, kinahanglan igsoon nga sa matag Dios nato, kinahanglan nga ang atong mga gipanglihok nakakulit ni sa atong kaugalingon nga pagdesisyon ug sa atong kaugalingon kabubuton. O ang mga butang igsoon nga kinahanglan nato i-manage sa atong kaugalingon kabubuton nga pagdesisyon. First, mag-determine sa atong wisdom. Kining wisdom igsoon matag usa ka nato dunay kaalam. Therefore, sa pag-live intentionally igsoon sa atong pagdesisyon, kinahanglan nga kining atong kaalam maggamit nato sa sakto igsoon nga pamaagi. Sa bisan unsa pa ang context igsoon, mapaabot pa man na sa political, sa educational, o sa imong professional or pati pa sa imong igsoon sa pagbuhat sa imong mga plano sa kinabuhi. Kinahanglan i-manage atong wisdom igsoon nga dili kini masayang. Kay sayang kayo igsoon ang atong mga tunan. Actually, dili mag-require of degree ni igsoon ang wisdom. Because I do believe nga ang wisdom igsoon na ana sa tuwa kay ang wisdom mauna ang ability sa matag individual sa pagsabot igsoon sa mga butang nga nagdagan sa atong kinabuhi. Busa kini nga atong skill igsoon ma-develop na siya o kinahanglan gamiton sa tarong. O igsoon labi na sa progress. Kinahanglan nga ang atong pag-progress sa atong kinabuhi igsoon. Kinahanglan sab nga atong sa mauyon igsoon. Kay actually ang progress dili lang mo sa igsoon sa progress kay magpataas igsoon. Actually there are changes. Kay along the way sa imong pagkinabuhi